with love and concern. When we pray to God, kinahanglan aduna kitay love and concern. Ngano man? Abi ninyo, ang prayer is usa siya ka pamaagi sa pagsimba sa Ginoo. When you pray, you worship God. Manang hagiton gid mo nako nga mag-ampo sa Ginoo. Tungod kay kun ikaw maga-pray sa Ginoo, ga-worship ka sa Ginoo. That's why ingon ang pulong sa Ginoo sa James chapter 1 verse 27. The worship that God want is this: caring for orphans or widows who need help, and keeping yourself free from the world's evil influence. This is the kind of worship that God accepts as pure and good. So when you pray to God, kinahanglan aduna kay concern pagpakabana. Dapat dili ka mausab. Dapat may handom ka ba nga, Lord, kung kana bitang magunahuna ka nga, kung dato lang ta ko, Lord, tabangan gyud nako ning kining tawhana. Dapat dili na sa mawala nga desire sa imong kasing-kasing nimo. Kay may posibilidad jud na tubagon ka sa Ginoo because naa kay heart sa pagtabang. Na kay concern ini ng mga tao. Ingon diriya, the worship that God wants is this: caring for orphans. Kining mga kuan bitaw, kining mga ilo, mga ginikanan, way amahan, way inahan, o kining mga ginatawag na mga widows. Kining mga byuda o byudo, dili ning mga byuda o byudo nga kwartahan pa nimo. Na may byuda o byudo nga kwartahan pa nimo. Kini mga byuda o byudo nga tabangunon gyud kay wala gyud lain masalikat. Kinahanglan dili ka muhunong sa paghuna-huna kanila o pagtinguha nga makatabang kanila. Kay sigurado dunggon ka sa Ginoo sa imong mapag-ampo. Kay nakita niya ang imong heart na andam kang mutabang sa mga nanginahanglan. And keeping yourself free from world evils o from world's evil influence. Ayaw gyud pagpa-impluwensya sa dautan na kalibutan. Mana kung mag-pray ta sa Ginoo, magkinabuhi nga Dios nun, magkinabuhi nga matarong, magkinabuhi na makapahimuot sa Ginoo. Kay kung dili ka makapahimuot sa Ginoo, dili ka dunggon sa Ginoo sa mapag-ampo. Mo ni ang gingon sa Ginoo. Nga ayaw pagpa-impluwensya sa kalibutan. This is the kind of worship that God accepts as pure and good. Giyangin ako ang tanan sa pagtindog. Makaigsuunan ko diya sa Ginoo. Kung nag-pray na ka, padayon sa imo ang gi-pray. Ayaw og kaluya. Padayon sa pag-ampo, inubanan sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ug pag kinabuhi nga malaanon, mahadlokon Dios nun. Kay ang Ginoo, ingon pa ang pulong sa Ginoo, dili siya bungol o buta. O dili mubo ang iyang kamot, aron dili ka maabot. Igsuon, gusto sa Ginoo nga tubagon ka niya sa imong mapag-ampo. Gusto niya nga ihatag diha kanimo. Ang imo lamang himuon, kinahanglan nga kung mag-pray ka sa Ginoo, kinahanglan adunay sakto nga motibo. Kinahanglan inubanan sa pagtuo. Kinahanglan limpyo ang imong kasing-kasing. Kinahanglan ikaw mapaubsanon ug magmalumo diha sa imong kaugalingon. Ug kinahanglan nga aduna kay kadasig, abot pasabot, interesado ka sa imong gina-pray sa Ginoo. Aduna kay kahinam nga gusto nimo maangkon ang imong gi-pray sa Ginoo. Ug kinahanglan nga aduna kay gugma ug pagtagad sa mga tao nga nagkinahanglan sa gugma ug pagpakabana aron nga i-provide ug tubagon sa Ginoo ang imong giampo. God will listen and answer your prayer. Sa ko lang gikaingon, with a right motive, with faith, with clean heart, with humility and meekness, with passion and eagerness, with love and concern.